Yo, good mayong hapon mga ugawak no. For this video dai padung misa, mamista misa mari nga daghang buhok. Oh. Pamistahay. Asa mo to? Sabay sa pre. Oh, pre. Oy. Oh, lagi. Kamas ang Uncle. Ada milang halang. Asa ta pre? Mari nga daghang buhok. Asa mo kumangkas? Guys, so dawe namin, dawe. Napakapala mo, isagat. Ito, nakakapala mo si Dudong Pawiks na. Dudong Pawiks, o di, Dudong Pawiks kasikat. Yeah.
So what's up mga gawak kung abot agad mi sa Maribuhok sila ka paring tanong after how many years kaabot agad mi. Insay kaingon mo. Insay kaingon mo. Tira guys. Grabe may taas yung biyahe guys. Murag pila ka bungtod siguro na nagyana mo. Asa mini abot. Sakit sunod. Yo. So mga gokilaw, gabi yung episode. Grabe guys, napakuloy sunod nga ba ikuno mo. Tawa. Yapon. Kaon nga pugo mo. Kung kaduhok ka do. So wala din may wala din nga video sa pwede na malapit. Wala. Karera may nag-video. Ano ba? So mo na iliter mo sa sige ni mainom. Paring tanumi daw. Chill na kayo na. Wag. Basic na muna. Kira ka diaga, okay ra ka? Kira ka? So, karong man dito naka-ending sa tong vlog dahil no, mahugaw kay grabing kanta-kanta na mo sayo-sayo dito. Shout out ko sa pamilya ni paring tanumi dahil kay dito mi na ni hapon ilaha og sa idang buong angkan ni Jah kay grabe inong wala tuo Red Horse San Miguel Promor gud to duha. So thank you. See you next vlog. Uga up.